Hello, maayong adlaw sa atong mga viewers, no? Ana punta sa ato ang tulumanon nga maghimo og video sa ato ang channel. Og samtang nag video ko, no? Wala ni na klaro og focus kay ang rare camera man ako gamit, sa cellphone naman yung atong camera. Piste, minatay ng luwang yatay. Way batasan. Masig na kay COVID, piste ka, manakod kang yatay. Coronavirus! Pasensya kayo, no? Sige, tagpamalikas ani, no? Sorry. Voice over day taron, no? Maorgi hapon, voice over atong iyang video. Og karon, voice over lang sa atak, puro naman ni tabi-tabi, way klaro man dili man ni scripted ning auto ang kuan gud video. This is a raw vlog. This is a raw vlog. Og mao na ni, no, padong mi sa moang area na trabahoan, na enjoy kay mi ani, sige tabi-tabi samtang padong sa mong area tingaw kay mi. Pag abot dito, no, sa area, kisuwayan dyan akong video. Wala man po'y nanita. Bahala na sila Bahala sila manita sila na ako. Pero wala man dyan ko na sakti. Nice. Og mauna ni, no, klaro na ang video, no. So, roll video. Og dili din na to kalimtan ang music. Murag layo pa man atong biyahe, i-fast forward lang nato kay para maabot tagdali. Og 1, 2, 3, go! Ako sa pinaka-bukid. Wait, asan na buwan? Yan, assign ko rin. Ayun yung saluyon ako. Yan o, padamping sa tag truck. Tawag kita Nul. Taba ka dre. Taba kay makina. Kaning dump truck na dagko. 100 tonners. Kumatsu. Sa kumatsu. Kumatsu dump truck. Padayon lang sa music.
naisig piti-piti sa mga tubang ini. Bang na to. Ini. Dala ba? May gira. Ayan ay kanding. Kana kanding mo na. Ikaw klaro ganina asa piti-piti abiraw na si tagak-tagak ng mga bato. Gara, naman di kanding raw. Nangawag kanding. Nangawag kanding. Nangawag. Nangawag. Nangawag sagbot. Og dire rata ko tob ning video ha sa karon sa sunod na sad. Mga brothers, mga sisters, please like, dislike. Comment, share, subscribe sa wala pa para mabuhat patag daghang video para sa inyo ha. Thank you, thank you, thank you.